Kini. Bisan paghapon ko maghagbas ani, di gid ko magutman kina koy balod saging. Ibitay sa akong skillet kay pamainit ako niya o maghagbas na ako kay gutom biya ning maghagbas no. Unya way magatiman sa tuwa. Pero natay dipinsa natay saging nga dala-dala. Ibitay sa kilid, pag humaghagwas, aksyo gusla ang tiyan. Ditso na lamoy. Kini lang sa ka kay kini guman ako panghagbas unya. Timuon yun di kagyod. Ay lang yung lakaw-lakaw diha gyud. Uy, nahulog isa. Kauno na lang ko ni kay sayang man pod. Bala na lang ba samtang nga maghagbas-hagbas natay kusog kay kusog matam ka og saging. Diha lang ka kay mohagbas ako kadalis kapihan ako. Kini may nindot kay dala trabaho dala kaon. Isa ka hagbas pang itisa. Pak. Ikaduhang tigbas pang itabusa. Pak. Ikatulong tigbas pang itabusa. Pak. Lang ka. Yan, trabaho. Ay, kita paghagbas. Ani, dili ni ang tato. Wala. Oy, pre! Butaan na ni mo, oy. Hagbas lagi ka diya. Lagi pre kay magmaisan ko pre kay mahal kay ang kilo sa kuan ba? Umay, mahal kay ang kilo. Ah, maayon ang plano ni mo ba? Ako gusto kay ko magtanom og mais pre, pero problema wa mi huta. Wa man gud mayo ta pre, kini dire pre akong hagbasan, giarkilahan ra ko ni pre para makatanom lang ko. Sayang man akong similya. Ay, tuod pre, asa ka pre? Ay, baklay ra pre. Humingaw kay kuan oy, babaw. Tao baka dia subos. Naman day ka diri no, asa kang barkada? Uy. Daling saging diri pre. Patay na. Ako abya ng balon, matripan na ron. Hurot gyud ayon dako biya kay nagkaon ng tawhana na. Nah, wa gyud koy kaonon ani unya human ako panghagbas. Yahaya ni Obre, asa nagagikag mga saging? Murag lami kay ni pre ba? No, hinog na jud day kayo pre oh. Kani? Tundan man day ni pre. Kaon ko pre ha? Ni ano pre? Ah, grabe gipaspasan jud og kaon no. Wa jud koy kanon ani unya ba. Pre. Ano ka man pre? Lami kay mong saging pre. Salamat kay ani pre ha. Murag kasig mahurot ko ni pre ba? Oh, nya si Ashley oh. Mari ali, nay saging sibat pre. Nay saging sibat pre. Tulong ta akong lawig ano pre. Oy, pre! Naanay ka diri, pre? Kao lagi ang saging, pre. Tagay ko, pre. Agkunta na anapod ning bayhana ni oh. Wa na gyoy mabilin sa kuha panud turon kay nagsingabot na ang mga sirok. Hindi ba? Oh, kay ba't napakaon ko na gidala Pre, na. ngay ko ha. Gidala na. Pre, salamat kay pre. Salamat na niya, nagdala kang merinda. Baga, nihara kong tinuyok-tuyok diri. Ngitag pagkaon ba? Gidala daw nihag tuyo ba para makakaon ta. Wala mang trupa Ano dito. ako'y kuan, balay mingaw kayo, matong ko bahada ko be. Subidaw ta kani ko no. Kaya basi na mo Manday diri. dire nagkuan hagbas niya, timingan nagdala dag saging. Kaon dia, lami kayo eh. Pre, kaon ta pre. Lami kay mong saging ba? Kani o Pre ba? murag kuan na kay siya. Ali! Nana siya pagkabalbangaan ba, creamy na kayo. Mura na siya naisagol condense no? Kama ka ba? Pakana. Ay pre, kaon ta. Pre, kaon lang mo diha kay inyuha man na. Ah. Grabe pug ka, pre. Oy, gamay ra gani among gipangayo. Pasalamat gani mi kay nakadala ka. Ingon-ingon mi nung kag inyuha na. Lami kayo ba? Ami. Oy! Ren! Ali! Uy, Ali! Saging! Maurino. Saging! Daghana ni, Deb, uy! nasi Maurino. Deb! Nas mo rin! Gi. Daghana saging na. Saging! Sige na, na. Kakinsa ni? Pagi Divide na ba? panghatag niya. Hatag niya ba? Lami kay kayo no. Di man niya mahurot daw kaon. Lami kayo eh. Grabe. Ganina lang mo diri, Lods. Yeah, go ba na kasi pito. Go na kasi pito eh. Lami kayo eh. Tamis no? Dili upload. Dali. Ino na kay ba-over. Salamat eh. Okay kayo eh. Dali dali kaon, dali ag kaon. Ha? Takin sa ni. Kagi ba't gani pangatag? Gipat gani panghatag niya ba ganihara ni. Matay tulo na lang manakabok na bilin. Usa may akong kaonon ani nga gutom na biya kay ko. Di Bart! Naibilin tulo ba? Pangayon ko na ni ha. Ako na ni kay dadon ako sa akong anak nagpaabot sa balay. Ah, grabe. Dili lang sirok, hangol pagigkas tanang hangol. Gikaon na gay ninyo na tanan. Dalon pag yun mo ng tulong nga nabilin pag yun nga imbis nga ihatag nimo sa kuha kay ako'y nagtrabaho dire. Pero tinang gutuma pa ni udto ko na. Unsa na lay kaonon ako dalon nimo na.
ihatag na lang nila. Tulo naman lang nakabuko. Unsa Bitaw. ba man nimo diri? Kanon ba Bitaw, naglamigas diha? Tama yun, tagsa Sige ta. sa men mi. Oh. Ya. Ato Pre, na salamat kayo. Dami. Pag-amping Ato diya, sa naibitin, usong bitin ro. Init-init oh. Ya, salamat kayo ning kwan. Salamat ani di ba? Suga na mo itra. Ha, pre, salamat kayo, pre. Pero me. Pre. Pagkaway mga batasan ninyo. Wa lang jud ko ninyo gibinlan, wa mo naghuna-una. Kamian nyo pang kuano panikbason oy.